November 23. Thank you, Lord. Wow! Ayun, i-charge niyo muna. I love the bed. Day to you. Good morning mga kapartner. Today is November 23, so magpani karon og car rental diri sa Bara Upol karon para sa among banding-banding time. Ang mami karon nag-ready na dito sa balay. So drop by lang punto sa balay after ani. Proceed na dayon dito sa among adtuan. Ox na? Nara ito buat sa likod. Spare tire o... Katuyang na tol silalom. Kumas lang sir pag uli na nag-upload. 2 bars unleaded no? Alright, so yun mga partner, gamit na nato ang Wigo karon silver nga color. Let's go. Kalong sa dito mo ang atong panahon kita na to. Thank you Lord. Kita-kita ta sa among pagbandingan o yan. Yun, the water? Yes. This one? Kamuli. Ay, kamula sa inyo. Oh, it's a durian. Ang milong dito na mura mo para karaan. Pindota na ng music mo. Pindota na ng music. Ano mo, balin ba rin? Unsa man taon ko oras nakaabot gabi oy. Nya gadali medyo ko kulit basta iligan ko kay mahadlok ko dira sa Lasang. Mahadlok ko dira sa Lasang nga naginitaw. Ligan ka uli. Iligan mo gahapon. Okay na na. Wala nice kid siya no. Di sa ano ganyan imo sir imong ano sa imong video or na USB ani. Automatic siya naman sa cord balin sa laptop dito rin. Mahala po doy naguna-una kung nananaw ba ako price ana. Tama mga bato-bato. Di ba i-search mo na ako nangutana ko ni kasi ana din siya nga sa to Insta. Insta 360. Mga tag Pwede mo na 32. bukol sa tubig, Paul. Ay tag 32. Wala, gamito na naman. Wow! Ayun, i-charge niyo muna. Di-church bitaw. Wala na ng puno. Sila kaya ito na na. Tama lang sa bantuban. What a wonderful Gita lang, Sir Journey. Siya pa. This way to Cafe, Adelia. Ano yung trabaho niyo sa Malo? Nag-iingat ka din siya. Importante sa katata. Gidalaman tong kaldero sa kaldero sa kuan ba kanang muaganan. Upa. Ning kaldero lain. Upa. May magluto nga sa dimpo log ginamos. Ulan. Lubat man eh. Nay well. Wala. Well. Ano na ginamos? Nagpalit siya maglungag kami saging. O doon na dating. Look for the girl with a broken smile. Namatay na ba isa sa hilab mo? Siya.
nakabutang good. Gusto ko dito dre magamit dito. Gusto ko dito dire ko? Para full man ako dito. Ini ang bill. Oh, yeah. Ano na? Spending Asa? Ito ba ko? Bakit na ganun ko si Jed lalaki? Kanyo lo di mo ko alay. Basta kay murag brown ang kuha niya. and she went. Oh, there's a water lagi ocean. Ano na? Iuban mo atong kamigin ninyo mang course. Asa? Iba na kamigin man mo. Wala. Naramak diri. Ibang kig tao. Oh, dara. Uy, a lot of people. Let's sa kay Dr. Makasulod man ta kay nakabuo. So many people. Okay. It's very full. Uy na nang ipig bantay sa list. Kadaghan lagi ka ko sa sabay. Pwede ba yan? Hello! Ni ano na siya? Ni brown na ang color sa kuan. Yan ako gabi. Iya na kahapon. Wala na. Labi! Cheese. That's your house, love. Kantay, kantay, uy. Antayan Ako sang videoan dito. Hi guys, what a sigma. I'm alone here. I'm eating piatos all alone. That's the best feeling ever. Ever after. I love the bed. It's very, very quiet and I really love it. This is all I want in my life. Giga. In 6:30, we're gonna ligo. Saw you sing your song the other day. It's been a long time since your eyes lit up that way. I felt the guilt build up as I looked back how things went wrong. Did I have to sweep in and scar you? Yun. Nami kinilaw nga pusit, sinugba, pork, pusit yan kung sinugba, spaghetti. Ayun, pani din pork. Okay. Wala pa naman sa'yo isa. There, ginamos oh. Wala sa ganun din naman sa guys. Sabi yung dinuguan ba eh. Dagan man kayo naman ikan na ginamas ko. Ano? Naguyang na. Di man. Dito na. May parehara tong dito sa gym si ba? Ay, labat, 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 labat. Ilas na labi.
Wow! Palitan mo, it's grape juice. Hello mga kapartner, may gabi. So, nanami dire sa among gistihan dire sa Monterrey sa Hasaan. So, naghanda-handa mi may extension ni sa birthday ni Mami atong last November 11. So, karon ang pinaka-time banding-banding sa pamilya, no? Bali na dito sa kuya, bago lang ako magligo. Then, si Lablab, bilisan ni Mami, naligo po si Mami sa swimming pool. Si ate, wa pa naligo. So, ako po, digamo na human na to sa atong gipangluto. Ito. So, it's time to eating time. Wait, salam. Pajama sa Right, so, paglulatan na namo si Dimple. Nag-ilis. May picture sa muna. Ako una. Ito din kumakit. Na, Pwede ko dana na lang. nakakuha, Paul. Dito ka, Paul. Hello. Direte. Say cheese. Say cheese. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Share po yung Wish! Wish naman first. Ito, sasawan mo. Uy, magbuhat ako sa isaw. Stencil sa birthday mami. Asa itong manok? Asa itong manok sa? Ha? Happy birthday mami. Kiss her mami. Hey! Hey! Ang lasa. Luto na na rin? Tingnan mo ng ligo sa swimming pool. Lahat may orange na po. Pala pa. Lagi. One, two. Ay, malugar ka ba? Stick na! No, no! No, no, haip na, haip! Sharp! Ah! Nagusto ka sa dalagin nila na yan. Kayo ka, nagusto sila ka na. Nag-shoot lang ba? Mag-ulong ka ng asin mo. Para sa asin na lang. Ito na, okay. Sige, para mag-mix. Ay, mga first. Marami itong bayo to si Tingit. Ay, Sinaibog ng Dilo. Una, nagluto wala yun na ba ang mga generation Z? Nagluto ng mga bata. Kabalo ba, Minon. nagluto sila katong may quick lang, nag-ananan. Katang ilo, ito, gidakot-dakot. Kuya, saan ang pagluto? Ay, mga first. Lahi ka ba ang generation Z ka? Kailangan ka makisabay kayo. Mag-ibog ka sa ila lagi. Mag-ibog ka. Sa mga trip, ano yung mga generation?
Hi, love!